The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Then Jesus said to him, If you are able, all things are possible for the one who believes. John 14:21-23. The person who has my commandments and obeys them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I will love him and will reveal myself to him. Matthew 7:7. Ask, and it will be given to you. Seek, and you will find. Knock, and the door will be opened for you. Ephesians 6:1-12. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the powers, against the world forces of this darkness, against the spiritual forces of wickedness in the heavenly places. James 1:14. But each one is tempted when he is carried away and enticed by his own lust. God's assurance to a believer of life everlasting is found in John 11:25-26. Verse 25 says, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even if he dies. Verse 26, and the one who lives and believes in me will never die. Ephesians 6:8. What is done for Christ in this life will be rewarded in the life to come. Ephesians 4:22-24. Throw off your old sinful nature and your former way of life, which is corrupted by lust and deception. Instead, let the Spirit renew your thoughts and attitudes. Put on your new nature, created to be like God, truly righteous and holy. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, kinahanglan una ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Let us prepare ourselves for the study of the Word of God. We will never be able to understand God's Word unless atong susihon tong kaugalingon. Kung napabatay mga sala nga atong tiner diyan sa atong kalag, kay kini mahimong bamag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Dili makalihok ang Espiritu Santo nga may magtutudos kamatuoran kon naa ka ng mga sala nga babag. Busay kinahanglan ang atong pagpangandam pinagi sa hilom nga pagampo, atong hinganlan ang atong mga sala by utilizing the recovery technique of 1 John 1:9, which says, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, ikaw gidapit nga imong gamiton kanang imong kaugalingong kabubuton, your free will, and make the most important decision in your life to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Kaya ang kaluwasan is only through faith alone in Christ alone. Kaya ang Acts 16:31 nagasulti man sa in English,
Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom, maganpo ta o magandam tas tong kagalingon. Let us pray. Magampo ta, mahana mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, niining lain usab nga adlaw, nga imong gigahin, alang sa among pagtuon sa imong balang pulong. Salamat sa imong pagdala kanamo, sa among Bible study through the YouTube, ubos niining Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat o Diyos. O kami ampo nga imo kaming tultulan o hatagan o katinawan sa dugang pagkamaturan sa imong mga pulong ning adlaw. Kining tanan mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan, mga higala, mga suki, mga kaigsunan diha kang Kristo. Salamat sa Dios nga iya pa kitang gilugwayan hangtod ni gayuna, gipabuhi pa kita gumikan sa iyang gugma, kaluoy, kortesya o grasya. Dili kita takos nini. We do not deserve, we do not earn, we do not work for it. Kay grasya man kini. Musa, ato karong ipadayon ang atong pagtuki, paghisgot nini, pagtulunan nga giuluhan og the Doctrine of Divine Guidance. Ang doktrina o pagtulunan sa Diyos nun nga pag-agak, pagtultol o giya kanato sa atong kinabuhing Kristanon. Okay. Ato na ang naibawan as a review all the time ato kining sublion nga ang matagtao nga nakadawat na kang Ginoong Hesukristo nga iyang manluluwas, nahimo na siya diha-diha gyud, nahimo siyang personal nga tinugyanan sa anak sa Dios. Og gitawag na siya og embahador alang kang Kristo, usa ka saksi, usa ka saserdote, o usa ka magtotoo. Mao kini ang mga titulo o mga nga niya. But whatever the title, ang usa ka kamatuoran is clear, just as our Lord Jesus Christ nagarepresentar sa matag magtotoo dito sa tuong kamot sa iyang amahan. So also every believer nagarepresentar sa anak sa Dios dinhi sa kalibutan. So, in order to represent Him effectively, gikinahanglan nga kadtong tanan nga nga tawo na pag-usab, gikinahanglan nga siya giyahan sa Dios. He must be guided by God. So, to this end, kita'y saad gikan sa Dios nga nagaingon diya sa Isaiah 58:11, and the Lord will continually guide you and satisfy your desire in scorched places and give strength to your bones, and you will be like a watered garden and like a spring of water whose waters do not fail. So, mao na nga ang Diyos nun nga pag-giya, divine guidance, doktrina kini sa pagdeterminar sa kabubuton sa Diyos alang sa atong kinabuhi. O ang Griego nga pulong diha sa Biblia, mao ang thelema, o sa diha nga ang thelema gamiton kini, it has a reference to God's will alang sa magtotoo. Matud ba sa Roma 2:18 ug Epeso 1:1. Kini nagahisgot sa tuyo o plano nga gimugna sa Dios in eternity past alang sa matag magtotoo. Mao na nga gikinahanglan nga atong sundon ang mando sa Dios nga kita magatuon siyang balaang pulong ato gining isubli-subli aron ginadi na gyud na makalimtan sa atong alimpatakan nga patunon ta siyang pulong aron ang atong kalag magatubo. Agi ka na og pagsunod sa iyang mando diya sa 2 Peter chapter 3 verse 18. Grow in grace and in the knowledge
of our Lord and Savior Jesus Christ. Okay, so gikinahanglan nga kita mo function sa atong pagkakristohanon, pagkaanak sa Dios. Okay? Pagka magtotoo. Gikinahanglan kay kana mando man sa Dios nga kita magakinabuhi sa espirituhanong pagkinabuhi, the spiritual life. O gato namang gi-define kining the Christian way of life. It is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Kinahanglan na tumanon kini sa pinaagi sa supernatural o sabi nila sa ganang sunod kay kining paagi sa Dios, protocol sa Dios, iya maning ground rule, iyang patakaran nga atong pasundon. Kung dili kita makasunod, then we miss the mark. So wa kita makatuman sa iyang mando. Now, o kita na ibaw na nga the only way nga ang usa ka magtotoo maka function siya as a believer is through his own mental attitude. Pinagi sa iyang panghuna-huna nga puno kana sa ginganlan tog metabolized Bible doctrine nga kinahanglan nga kini maga tuyok-tuyok na gyud diha sa panimuot sa magtotoo. It should be circulating in the stream of consciousness. O gato na sang naibawan nga usa ka magtotoo nga walay pulong sa Dios sa iyang mental attitude makes the Holy Spirit powerless. Wa siya mahimo sa Espiritu Santo. Dili siya makalihok diha sa kinabuhi sa maong magtotoo nga walay doktrina. So mao na nga gisugo kita diha sa Colossus 3, 1 ug 2 nga keep thinking on things above. Mao gid nay atong tutukan ang mga butang ato sa itaas ug kana nagpasabot nga si Ginoong Jesucristo nga naglingkod sa tuong kamot sa iyang amahan. So as we continue our spiritual momentum ingon nga mga Kristohanon fulfilling the protocol plan of God, o kini matuman lamang nato sod sa usa ka dapit nga gigamhan sa Dios. In fact, itawag ni nato og Royal Palace, harianon nga palasyo. Og this is the only place for every believer to stay, to reside. Og kining maong dapit nga may gahom sa Dios, ginganlan kini og operational divine dynasphere. Dynasphere, dapit nga may gahom sa Dios. So kung anaagi ka diha sa sulod, that means wala kay sala nga gihambin. You're free from any mental attitude sin, lingual sin, or overt sins. Wala. So naa ka diha sa sulod, og in fact, di ba ito nag-iingon nimo ka kanang maong dapit nga may gahom sa Dios, mao kana ang perfect environment. Hingpit nga kaimtangan ang naa sa sulod. There is stability, there is power, there is strength, there is joy, there is peace, happiness, all of those positive things na diha sa sulod. So, that is the only perfect environment nga gigahin sa Dios alang ka natong mga magtotoo. Nga kung buot di ay kitang magakinabuhi nga anaa ka ng pagkakontento, anaa ka ng kalipay, bisan taliwa sa mga kalisdanan o mga pagantos, kanang atong kalipay diha dili na matarog, di na matandog, di mapiktahan sa mga tao, butang o lugar. It cannot be affected by any person, place, or thing. Kanaiya man na sa Dios. So buot sa Dios nga anha ta magapuyo diha sa sulod
aron sa ingon niya na makatuman kita sa iyang plano. Sa atong sa plano sa Dios nga hingpit, perfect plan nga gitagana sa Dios alang sa matag usa ka magtotoo for every believer. Lain-lain mangutag plano sa Dios. Ang plano sa Dios, ang pasabot nako, nagkalain-lain, lahi ang imuha nga plano sa Dios sa imong kinabuhi, lahi pud ang akoa. So, ang punto dinhi nga ang matag usa ka magtotoo giandaman og plano sa Dios. Okay? Ug ato lang kining makatunan, mahibaw-an, masayran sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay mao man kana ang tinubdan, that's the only source nga makaila kita, makakat-on kita, mahibaw kita, masayod kita sa kabubuton sa Dios, sa tuyo sa Dios, sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Mao ni atong gitun-an kini kay agi o unsa kanang may kalabutan kini sa atong main topic nga divine guidance. Kay di man ta mahibaw, di ta masayod unsay kabubuton sa Dios kun di ta magtuon sa iyang pulong. Kaya na lang ato makatuni ang iyang pulong, iyang tuyo, iyang plano, iyang kabubuton diha sa Biblia. Kana banggi imprintado nga kanang pulong sa Dios, we call the Bible, o niya kanang imprintado nga pulong sa Dios, tun-an o kay maumanay mga huna-huna sa Dios. Matud pa sa Isaias 55:8-9. Una-una na sa Dios. Diya sa segundo 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ, una-una ni Kristo. So ana na to makatuni. Giunsa sa Dios sa pag-aga kanato, pagtultol kanato, paggiya kanato sa atong kinabuhi. So sa atong pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios, atong masayran usab katong nanumdum kaniya tong spiritual self-esteem. Tulo kini ka spiritual skills. Tulo. Spiritual skills. Number 1, spiritual self-esteem. Number 2, spiritual autonomy. O number 3, spiritual maturity. O gawas pa niya na, gisangkapan kita sa Dios sa iyang napulo ka mga kasulbaran sa atong mga suliran. God's 10 problem-solving devices. O ato naman ning gitun-an, gig-review, ang nag-una niini, maong rebound. Kanang pagkumpisal nato sa atong mga sala. Ngadto sa diretso ngadto sa Dios nga mahan. You see? Anya ikaduha, mao ang feeling of the Holy Spirit nga kita mapun-an sa Espiritu Santo human ta mo rebound. And then sunod mao ang faith rest technique. Unyang ikaupat mao ang grace orientation. In other words, ang atong pagkamapausanon. Unya ang sunod mao ang doctrinal orientation sa atong pagka-oriented na sa doktrina, pulong sa Dios. Unya ang sunod, ikauno mao ang personal na tunggugma sa Dios nga amahan. Ang ikapito mao ang impersonal na tunggugma ngadto sa atong isig katao. Ug ang ikawalo mao ang inner happiness. Nga iya kana sa Dios nga kalipay nga iyang gipaambit nga ni kanato kon kita nagatubo sa iyang pulong. Og ang ikasiyam mao na ang personal na tunggugma ngadto personal sense of destiny. Personal sense of destiny. Ug ang ikanapo, the 10th, mao ang occupation with Christ. Na maokupado na kita sa persona ni Ginoong Jesucristo. So those are the 10 problem-solving devices. Now, atong hinumduman nga ang matag magtotoo, matag usa ka nato nga mga magtotoo,
magatubang kita we face mental attitude struggle na ginang kanang pag sugakod. I think that's the Visayan of struggle. Pag sugakod, matag gutlo sa matag adlaw. Tali sa kanang kalibutanon, tawhanong pangunahuna, batok sa Diyos nung pangunahuna. So there is a struggle every moment of every day between human viewpoint and divine viewpoint. So mao kana nga ang sugo usab da Pilipos 2 versikulo 2 na igingon diya nga fulfill my joy by being like-minded, being of the same love, being one in spirit and purpose. Fulfill, ang fulfill diha sa Grigong pulong is pleroo. To fulfill, to kanang paghingpit. Okay? Now, ninomdong ka ba niya itong dakbalay nga ipatukod sa Diyos sa atong kalag? The edification complex of the soul. Now, ang kining dakbalay is constructed dinhi sa tuong bahin sa atong una-una, sa atong kalag. Okay? This ECS or edification complex of the soul is constructed in the right lobe of the heart, cardia, pinagi sa atong adlaw-adlawng pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Mao na nga ang kantong akong giingon nimo nga joy o happiness atong maangkon kini, makabot kini nato ingon nga magtotoo sa diha nga magatubo ang atong kalag. Diya sa John 15:11 nagaingon kana sa in English, these things I have spoken to you so that my joy may be made full. Na ang kining these things I have spoken, kining pagtuon sa pulong sa Dios natong mga Kristohanon. So mao kana gawas nga naa natay maangko nato ang kalipay, ana pa ang kanang kalinaw. Philippians 4:7 o sige sulti. And the peace of God, na peace, kanang peace diha sa Grigong pulong is irene. Irene, peace. Kining peace dinha is a connotation of prosperity, benefit, welfare, and unity. Kanang peace nga giskutan dias Pilipos 4:7. And the peace of God, which surpasses all comprehension, will guard our hearts, cardia. You will guard your hearts, cardia, and your minds in Christ Jesus. Now, ang usa ka Kristohanon nga matawag na nato og doctrinally stable. Ang iyang kahimtang nga doctrinally stable na his status sa iyang mental attitude mao kini ang iyang gauge, iyang kanang hinunta sukdanan, mao ba na binisaya? It is our gauge, our driver as we continue in our spiritual momentum. Samtang mga padayon ta sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Mo'y hinungdan nga we can see how important, critical is our mental attitude. Di ba? Nakita ni mo, unsa ka mahinungdanon gyud ning atong pangunahuna. So, mo ni sugo sa Dios nga be like-minded, fulfill my joy by being like-minded, being of the same love. Now, when can you be like-minded? Kanus aman ikaw ma-like-minded, maparihan na o susama na og pangunahuna. When? Ang tubag, when your mind is only focused on the Lord Jesus Christ. Nga maora imong gipunting gyud imong nahuna, gipunting lang nimo kang Ginoong Kristo.
Now, whenever we notice some churches that are disunited, nga kanang nga na ni, nagkabuhag, disorganized or disunited, usarag yun ka solusyon yan. Usarag yun. Let the church members have and possess divine viewpoint thinking. Maura na solusyon. Kay kung ang pastor magtutudlo niya ng maong congregation, way pagtudlo sa kamatuoran, then natural. Watak-watak yun ang mga miyembro. Disunited. There is only one solution niya na. Isuliran man na. Let the church members have and possess divine viewpoint thinking. Saan man? Pagtuon, sama nini nga itong ibuhat. Pagtuon sa pulong sa Diyos mo, itong kanang Operation SLA, study, learn, apply. So, aron sa hangon niya, gawas nga, united ang mga miyembro, tugon diya sa John 15:11, these things have I spoken unto you, that my joy might remain in you, and that your joy might be full. Nana sa pagka-full ugway, pagtudlos pulo sa Dios. Mao na atong gihatagag gibugaton. Paminaw, ang perfect happiness, hingpit nga kalipay, mao kini ang end result of Bible doctrine nga tuyok-tuyok na diya sa panimuot sa magtotoo in the stream of consciousness. Kay ang resulta pod sa perfect happiness is perfect peace. Kasabot ka? O kining maumatang sa peace o kalinaw is not what we think humanly speaking. Dili ni sa atong tinawhanon nga kanang tanaw. Dili. It is part of human personal love for God. Ini. Tungod sa metabolize nga Bible doctrine as post-salvation epistemological rehabilitation. Ayaw gyud kalimti kadtong napulo ka mga kasulbaran sa atong mga suliran. 10 problem-solving devices. Gitaganan ni sa Dios alang kanatong mga magtotoo. Iyan ang giandam na sukad pas kaniya tungwa pang tanan in eternity past. Well, it's a matter of choice gyapon. Kaya ni mo mutuo ka ba niya na? Now, diya sa 1 Peter 1:8, whom having not seen, ye love, in whom, though now ye see him not, yet believing, ye rejoice with joy unspeakable and full of glory. Now, kanang home diha, by the way, is ang Diyos. Okay? O kanang ye love, mao na ang ipasabot niya na that's harmonious rapport with God. Na kay pakigsandurot o kanang relasyon nga duot nga relasyon nimo. Kanang very intimate relationship, rapport ngadto sa Dios. Now, ang perfect happiness, by the way, hingpit nga kalipay, resulta kini sa reciprocity, vice versa. Loving God because He first loved us. Na nasa 1 Juan 4:19. Ang perfect happiness, naghisgot naman tag perfect happiness, kining hingpit nga kalipay, gi-compare kini, gitandi kini to the water that we drink nowadays. Unsa man nga tong gipang inom nga tubig na karong panahon na nowadays, filtered water, di ba? Mao na niya itong gipang inom karong mga adlaw nowadays, filtered water. Now, do you know how water is filtered? Ibaw ka ba?
Kining maong procedure, by the way, kining maong process, gitawag ni og osmosis. Kining osmosis, by the way, is any process by which something is acquired by absorption. Pag kanang unsa ning absorption sa Binisaya, pag suyop, pag kanang absorb, maglisod tag Binisaya. Now, this process is done to filter contaminants. Okay? Now, comparatively speaking, kung natong itandi kini, kung bahin na sa doktrina, bahin na sa pulong sa Dios, ang contaminants mao ang dautan ug ang sala. The contaminants are evil and sin. Kasabot ka? Busa, sa diha nga buhaton kining maong proseso, when this process is done, the water is now pure. Puro pure. Doctrinally, that is perfect happiness. Kasabot ka sa akong gipasabot? Now, sa dihangang usa ka magtotoo makarnal. Now, by the way, ngano mang nakarnal man, unsa may hinungdan nga makarnal ang usa ka magtotoo? Sa dihang nga siya nagasala. The moment he commits sin, karnal gyud ang usa ka magtotoo. Apan di mo ang iyang kaluwasan, ha? Di man ayaw pagkalibog. His salvation is intact, di na namatandog. Apan ang iyang kahimtang, karnal. Okay? So, dili spiritual, kaya ang opposite sa karnal is spiritual man. Karnal, so tuwa siya sa gawas. Wa siya sa sulod sa operational divine sphere. Karnal man siya, kaya anak man siya sa Dios, latuson yun siya sa Dios. Whom God loveth, He chasteneth. Okay? So, when a believer becomes carnal, he will never experience this perfect happiness. Kasabot ka? Dili. Dili niya masinati, kining hingpit nga kalipay, kaya nga naman. Tungod sa because of some sin and some evil that is in that kanang itawag na nato siyang reversionistic carnal believer kanang pagkahimutang niya ayang kahimtang. And do you know what I mean? Reversionistic ning atras. So ato makita din unsa kay bililhon gyud how important to have this kind of happiness. Now, when can we, kitang mga magtotoo, avoid sin and evil? Ano sa man nato malikay ang dautan o ang sala? Tubag? By rebounding. And then keep moving. Sa atong pagkumpisal, pagsugid sa atong mga sala, diretso nga to sa Diyos nga amahan. Dumi, itong recovery technique of 1 John 1:9. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na, inig kumpisal na nimo, imong gisugid ang imong mga sala nga nahinumduman nimo. Okay? Og kadtong nakalimtan nimo mga sala nga imong nabuhat apan nakalimtan nimo, i-appeal kadto og i-appeal kadto og kanang erase, ma-blotted out tong tanan. Kita mo na ang sa kanang pagka-faithful sa Dios, pagka-matinuman niya. Sumao na ang sugo sa Dios mo nga remain, pabilin sa imong pagpuyo diya sa operational divine sphere, so you can possess niya ng perfect happiness katong isgutan, that joy. Okay? Mao na, that's the only way. Mao ka nahi paagi sa Dios. That's the protocol. Huwag timan ini. Paminaw. Niya pa'y usa ka butang nga bililon nga punto.
one important point, ang imong pagbati wa kinilabot sa imong spiritual ng kinabuhi. Wala. Emotion has no part in the spiritual life. Sabta ginapagayo. Well, of course, I'm not opposed sa paggamit sa kanang pagbati. Of course, nindot ng pagbati oy. Inatago na sa Dios. Apan, kung kanay mo pagbati, ginamit lang ang unsa human viewpoint, tawhanon ra gyud, tanawa. Why epekto? O mao na ang ingon nimo nga emotion has no part in the spiritual life. That's why sa diha nga modominate na ang pagbati sa usa ka magtotoo. He goes into old sin nature control. Kasabot ka? Ang magadumala na siyang kinabuhi, mo nang iyang kinaiyang makasasala. Now, of course, agi og review unsa may mga ehemplo sa mga emosyon, unsa may mga example of pagbati. Well, fear, kahadlok, paghigugma, pagkasuko, pagkalagot, kani mao ni ang mga emosyon. Now, sa matag higayon nga atong tugutan ang atong pagbati nga modumala sa atong kinabuhi, we become vulnerable to commit sin. Vulnerable. Open kayo ta. Dali ra gyud tang makasala. Ngano man? Because emotion revolts when it controls. Muribildi na kanang atong pagbati. Sa diha nga mauna na mo dumala ka nato. Actually, paminaw, ang function gyud sa atong pagbati in the spiritual realm, ibaw ka kung sa kung espirituhanong bahin, kini iguras pagtubag, not to motivate. Emotions function in the spiritual realm is just to respond, not to motivate. Emotion only responds to what is in our mind. Unsay ana sa atong pangunahuna. Okay? Repetition and inculcation therefore is important in a believer's life. Mao bitaw ning atong gibalik-balik pud nimo pasabot nga kanang nagasubli-subli kanang balik-balik ning atong mga gipanghisgutan. Kay kini mo'y paagi sa pagsilsil, sinilsilay ni. Repetition and inculcation is important. Mahinungdanon kini sa kinabuhi sa usa ka magtotoo nga no. Tungod kay paminaw. By nature ang tao can just easily forget things. Natural man na. Kinaiya na tong tao nga dali ra ta makalimot. Mawitaw nga ining tuyhakaw mi-emerge kining kanang prinsipyo, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Ang binisaya nini, ang kapaspason sa atong pagkat-on kinahanglan mo labaw kaysa atong sa kapaspason sa atong pagkalimot. Kasabot ka? Mao na. Gikinahanglan nga balik-balikon, subli-sublion, aron di na gyud makalimtan. Dili kay gisubli-subli na to, balik-balik na to aron mainumduman dili kay aron mainumduman, aron dili na gyud makalimtan. Kasabot ka? Now, okay, kinagisgot matag perfect happiness, no? Kung why personal nga gugma ngadto sa Dios, ang usa ka magtotoo dili gyud siya makapanag-iya niining gasa sa hingpit nga kalipay kanat. Never. Without personal love for God, that believer cannot possess the gift of perfect happiness. Never. Ang joy
Kay sinunim man ni silang joy ug happiness, no? Joy is not mixed with sin or emotion, but with metabolized Bible doctrine in the purity of the feeling of the Holy Spirit. Okay? Now, ang Galatians 5:22 nagaingon, the fruit of the Spirit is love, joy, peace, etc. Okay? Ang bunga sa Espiritu, mao ang gugma, agape, sa Greek word. Joy, kara. O ang peace, irene. Mao ni ang mga Grigo nga mga pulong. Love and joy brings unsa. Tagana, unsa man. Ang gugma ug ang kalipay mo resulta unsa. Tranquility. Kanang kalinaw. Mao ba ni Visayan? Tranquility. Ang gugma ug ang kalipay nagadala ni og kalinaw. Now we cannot feel love and joy, but we experience harmonious rapport with God pinagi sa ginaling na nga mga pulong sa Dios, metabolized Bible doctrine. The pure joy pinagi sa divine viewpoint thinking. Pure joy ang resulta. Now, kinahanglan nga kining pangunahuna gibasihan ang pulong sa Dios pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. It has to be thinking based on Bible doctrine through the power of the Holy Spirit. So muna ang James o Santiago Kapitulo 1 versikulo 12 nagaingon kini og consider it all joy, my brethren. Consider. Kining consider unsa may but pasabot niini. It means thinking. Huna. It means thinking. Joy, therefore, is in our mind. Basta? Niya sa atong panguna-una. So, joy, as Hebrews 12:2, who for the joy set before him endured the cross. Mao man ang Hebrews 12:2. Kanang joy diha nga gisgutan. That's the kind of joy nga unsa gibatunan ni Ginoong Jesucristo samtang nagabitay siya dito sa cross. Ingon nga puli nato nga mga makasasala. Kini nahitabo 2,000 years ago. Mao to ang iyang joy nga iyang kanang gibatunan. So, agape is love. Joy is kara. Kini nagadala og irene, tranquility, peace. Now, si Ginoong Jesucristo nagaingon diha sa Juan 14:27 nagaingon, peace I leave with you, my peace I give you, not the peace that the world gives. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. Okay? Mao kini paminaw. This is the result of spiritual momentum of the believer nga nagatuman sa protokol nga plano sa Dios na diha sa sod sa operational divine sphere. So ang formula is what ni sa imong notebook diha o papel. Ang formula mao kini, love plus joy equals peace. Okay? Unsa to'y love? Sa Grigo, agape. Ang joy, kara. Ang peace, irene. So at least na kayo makatunan nga Greek words. Agape plus kara equals irene. Now, og ang gugma dinhi, the love, agape, wa nilabot ang pagbati. Okay? The love here has nothing to do with emotion. Apan,
It has everything to do with your mental attitude. Imong panguna-una. Mauna ang Roma 12:2 nag-ingon, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Kining transformed, pasabot niini, renovating our thinking. Pagbag-o sa atong panguna-una. Okay? So, mo ang Filipos 4:7 nag-ingon, and the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Kanang shall keep your hearts and minds, ang pasabot, safeguard. Ang ingnoble lang nato nga security guard. Naunsa may tuyo sa security guard, be? Ibaw magkakong sa tuyo? Nga mo hire ka o security guard. What's the purpose? Well, the purpose is to provide security and assurance of safety to the one being guarded. Gusto? Now, ang matag magtutuo ng inahanglag security guard o kining maong guard can only be acquired inside diha sa operational divine dynasty pinaagi sa pagpuno ka nato sa Espiritu Santo. Maura na ang that's the only time we can acquire ang happiness. Talking about happiness. Happiness is attained once a believer possesses love and joy equals peace. Okay? Ayaw na naglimti. Kini formula. Love plus joy equals peace. Kinahanglan nga ito kining kanang angkunon na unsa man niyo pag-angkon ini. Pagtuon, pagtuo, pagdawat, paggamit sa pulong sa Dios. Mao nang sige na to pahinumdom nimo ang Operation SLA, study, learn, apply. Study, learn, apply. Study, learn, apply. Allah, adlaw-adlaw. Mao na. Og sa imong pagpadayon niya na, imong maangkon ang kalipay. You see? Maangkon nimo ang kalipay. Dili mamakak ang Dios, oy. Iyaning pasalig, ironclad, guarantee nga imo kining maangkon. Now, bahin sa, there are two kinds of believers tuod na ibaw naman ta. Either gnosis believer or epinosis believer. Now, ibaw naman kung say gnosis believer. Gnosis, Gnosis, gnosis. Ang pasabot sa gnosis, kahibalo. Okay? Gnosis. Ang magtutuo nga kutobras kahibalo is an ignorant person. Wa siya alabag, nga naman. Kay, wa man niya kanang transform o convert ang gnosis doctrine into metabolized epinosis Bible doctrine. Kahibalo raman ang iyang nibawan. Kahibalo ra ang nibawan. Murag doble na ron. Gnosis believer raman siya. That's one kind of believer. Gnosis. Kutubras kahibalo. Paano man niya tuhui, so dili metabolize ang iyang Bible doctrine nga iyang nakatunan. Kutobra siya sa gnosis, kahibalora. Wa man niya na kanang convert into epinosis. Epinosis, EP, EPI, GNOSIS, EP, meaning over and above, labaw pa sa gnosis. Unsa may labaw sa kahibalo? Kaalam. So, kutobras kahibalo ang iya, kay wa man niya i-convert into epinosis nga above sa kahibalo. Above knowledge ra. Above knowledge, kaya ang above knowledge is epinosis. So, ayaw kalibog nini.
Gnosis believer siya, kay kutob ra siyang kay balo. Parehara gud na siyang nahibawan sa atong nahibawan sa mga eskwelahan. Academic knowledge ra. Wa na'y function sa espirituhanong kinabuhi. Wala. It has no spiritual value. Not until iyang iyang tuuhan, dawaton, o iya na kanang gamiton. Mahimo na kanang epinosis, kaalam, wisdom. Okay? So, ang usa ka gnosis nga magtotoo, inconsistent person siya. Ang ipasabot, he can only be happy based on his circumstances, on people, and on places. Malipay lang siya na. See? Maura na dangatan sa usa ka gnosis believer. O he is inconsistent. Apan ang usa ka epinosis believer, na tanaw ha, diferensya. Consistent na siya. Masubayon, masubayon, makanunayon, malahutayon. Okay? Consistent person ang usa ka epinosis believer. He is happy whether in prosperity or in adversity. Yes. Naaba sa kalisdanan siya, naaba sa kanang kapobrehon ba o kaadunahan ba. Happy lang gyapon siya. His happiness remains alive tungod sa iyang pagkakontento na. Nisod na po ng pulo nga kontento. Contentment. Okay? Kaya ang naanaga ni mga suliran nga muhapak sa iyang kinabuhi, gamit dayon siya sa pulong sa Dios. Unsa gisulti sa 1 Pedro 5:7. Casting all your cares on Him because He cares for you. Kini gikutlo ni gikan sa Old Testament nga pulong sa Dios diya sa Salmo 55:22. Cast thy burden upon the Lord, and He shall sustain thee. He will never allow, etc., etc. Kanang burden diha ang gibugaton, yahab mo nay dili na kay Griego kung dili Hebrewanon. So, human efforts, okay? Human efforts cannot assure 100% certainty. Only 100% confidence in God, pinagi sa iyang pulong, mo yung siguro, assure certainty without any doubt. Wala na'y pagduha-duha. Remember, it's all again in our mental attitude. Ato ni ipadayon ugma. So ayaw si Piat pag sunod niini, sumpay niini. O gidapit kagyapon sa pakiguban, yun ang atong Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Amada po ka Diyos, nagpasalamat kami kanimo ni imong padayon sa pagtudlo kanamo nga imong mga pulong sa kamatuoran. Salamat to Diyos, uban ni kami sa mong pagpadayon niini, paggamit niini. Ug sa among pagbubuwag ng adlaw, di kay kami sa mga kabiling dada kami pagbalik nining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong pinagi sa YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat nining grasya o Diyos sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.